hapon. Unsay kalahian sa arson? Arson with murder and arson and murder. Mayong galitag arson, mao na siya ikaso nimo kung imong gisunog ang balay sa imong isig katawo. Imo siyang gisunog. Kasuhan ka og arson. Dayon, ang arson with murder, ikaso nimo na kasuhan ka ana kung imong gisunog ang balay sa imong silingan nga naay nasunog. Pero ang imong tumong ana, gisunog ra nimo ang ilahang balay. Purpose nimo, ang intention nimo, sunugon ra nimo ang ilahang balay pero wala kabalo nga naay tawo nga naa sa sulod. Ang tumong lang nimo is sunugon nimo ang ilahang balay tungod kay galagod ka sa imong isig katawo.